Hi guys, good morning. Ngari ko laman ng hilin kay mapalit ko og Energin. Kay ni-stop sa akron sa pag-inom sa kape kay nagpalpitit ko. Ayo. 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 Unang. Unang. Buang. Napaka-energy nang. Hindi nga. Good. Bisagin sa basta ka-energy. Niundang sa kong kape kay ginervous ko. Palitata. Abre. Nariyak manang kay dahil bligyan motor di ah. Bigyan mo to. Kasi ako niyo pa itong motor. Dahil motor na katambay. Kapila man na. Sa city. Kanina mo nga niyo. Kanina. Mama na, wala Ay, kape sa bahay. Undang sa kus kape kay ginervous ko. Magkaiba mo kaginagit ka. Nervous lang. Sige, palpitit na ako. Ampas-pas ka doon. Walang si magkape. Yan lamig ah. Ganahan? Ay, lamig yung kape. Wala kay kape. 14 rin. Duha. Buwan ba ka na? Ang ng gapon. Ko, ikaw rin ba? Duha ka suka. Pilong to. 14. 14, 28. Ikaw na kayo ba? Bukan mo. Bukan ba ka na? Sudod ka rin. Na ako'y doon. Sobra. Mga gapon. Duha ka suka. Ano kayo utang ha? Kakabay mo. Bukan mo ba ka? Asa? Pilay ba yan? Hindi Wala ba ba kong yan? kwarta na? Nagunto. Okay. Yun, dahil suklis man ang dos. Hindi na pa man niya diyang maka-addict man ni kaya dawa pa na. Wa pa yung ibig sa gisa na bunutan. Ano naman kaan? Dos. Susutukan naman ba din na? Karen. Korea, Barbas. Basin madamlag. May ipo. Basin ug madamlag dunay magpupo, mamumo. Wala po ka? Ay man ipon din eh. Ito, nangyari ng gilay ng halin. Ala, puro 10. Puro 13. Nausa. 400. 13. Tanaw sabi, 444. 28. 406. Hindi na po kung 2 pesos. So, what? Dito, 3. Balik mo, sa kilo? Oh. Nawas lang rin sa face mo ni. 344. May pura man. Oh, kildi na po kung dos. Well, Ah. Ayun na kayo, magtimpla na po kapit sa bukin. tapos ka ng pag-inom mo. Ala, di ang malagay pa isa nang, bunot galing ka nang. Manang, kuyas manang, bunot dis manang. Agya pa rin itong pangsiyip. Gusto tayo po dengan rin na to. Mato, manang kulit na siguro, mati ba itong gibunot o gatong gitigo mong kulit na na. Agay na. 65 lang. Muli na ko, kaya magtimpla sa ako. Alis man ang hiling kay na sa tindahan dari. Bahala ginagmay ba sa kayo na ako'y mapalitan. Kay ladyo na itong kasabos. Isda. Bantuloy, balik-balik din yung tambantuloy. Wala ba lang isda diha? Siga naglangit oh. Maguna ra ba ko sa bus? Ano naguna kay kulo ka sa... Siga na ang kalibutan. Timplata guys. Italyan naman na kayan. O kaya mo na dito. Salyan na, para salyan na. Sa doon na ka doon mga pi. Eh, sa doon na sanay yung mata. Naingan ka ma? Ningon. Ningon, pag ningon ka ma. Para sa pag-thermos na ikaw. Sugungon. Dahil ko sa thermos, dahil. Dali. Ani sugo-sugo ma? Oo, dahil nga rin thermos. Paris ni Diyos iso ang energy. May May padat o. Naidag ng pan. Ano bang pana? Kanang ligin dito tayo ikabuno. Ang bato. Makabukol tayo.
Ha? Makabuko lagi buno. Katapanggahi, tay. Bay dada termos Kaya day. kaya ako ako. Day dada termos ngari day. Lami ra ba jud ang kape? Ra jud ang lami adyo ng kape ta. Kaso magturod man ko. Kung gani maitag jud ko ara jud mo. Ngano ka tating pareho ba ta? Ngana ko. Ingana ko. Labi na mo sunod ko. Abi ko gatakihon ako. Grabe ko dito sa Baka gusto ko dahil lahat. Grabe jud ka jud. Sama kin naglag. Pareho siguro tagdugo. Ngana ko. Murag mo kog murag magabot ang ginawa ina na. Diyan paspasa. Ano nang pagiging yung pamudyan ng mystic kape? Pili lagi na mo, heart attack naman ka ako. Hindi ba dyan kalma? Ako kaniundang najugo kape pila na several years na. Nakakapira ko sa mais, maula. Pero mga kape dyan nga kape. Pero mga kape ko parang sa di man may nga na ako sunod na. Labi naghangi puro. Di dyan. Wala dyan kuning otro. Katong tagam ko kas Nalagam ko mga 2014. Sa narong tuiga. Wala dyan ko mo kape. Jagang ang lugang kay mura nagsakit. Kapaspas. Ta. Ako 9 years na ko te, way kape-kape te. Ay kagrabe jud ko. Muta no. Ako sa una ka. Kape mo ka ng mais o ng mga kape nga Labi kuwan? naggani ludon jud ko gani. Alman pug sir. Ako makain na marami po kong hana, pero di ka adyo pa lang sa. Labi tagnapay kape nga di makapalpitit no. Sa pangkape ha. Lamig. Mais lagi pero lami man ditong humot sa kape, arang lami makaigag oy, maigag jud Sa labi ginom kape. ko. Mo lagi na yung mga Gatas. Mo lagi makakuha yung kape nga. Kaya may mais di kay nga maadi. Galing nun eh. Tanga doon. Namay ito Kapag to. sabi- Oh lagi pero ang kaping nga pangita kay ka namang humot sa. Ano man ay? Kape dito ka palit sa surahan, kapantay ka sumot ka lang ta. Wala mga mainit. Mutak mata doon. Kuan. Dito sa day. Lamig. Pag-init Pag-init kayo ko dili. Chicken na. Rosy Ate, bitaw, initin di sa mo kwalidad. Lamig. Why Tao na lasa? kung dili ta mo sa dagbuad ay. Why lasa di why Nangutang di ako Clorox. Inja. Nagmask ko kay kaning baho sa Clorox ko ani makahubak. Dai dili sa ko gunting dai dai. Gunting ma. Ay di ko kabri dai, dali dai. Gunting dai be. Salamat dai ha. Baho ni siya, bahong gas. Hindi na makalubak ni. Manahan ko mag-wax kay Kuhan. Arong sinaw bitaw. Sinaw og salve. Nalagay ko kan. Parang baho ah. Baho ni Kajo. Ano siya, bahong gas. Arizona skies burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. Like California gold, found the light in me that I couldn't find. A few moments later. Lamang gipalit tripanan guys, kaya arong dali si mama. Nakapalit de kog lubi guys. Kuan tag book ang pinalit sa hang udyan. Kay may lubi dari.
Magkuhaan ko, magbunot ko, kay mag-utan na pud ko. Mama na yung papel dari. Sige na matag-utan, luto. Agay. Magbunot ko daan dani. Kay ano po ning kaburon. Magata na po ko. Sige nagkalibutan. Para po rong inita mga huy. Hindi po pwede mga huy nga kay mapagod ka, init. Darag bulandong na po. Hindi ka muna po, doon paniod to. Hindi dari labura. Ilain mga tao dari sa probinsya kay alas 12, mukhaon na po. Waji paltas oras. Ako kay mo ko naan, sa Manila kay di mo ko magtaga og oras. Nasa di ko gutmon, di mo ko mukaon. Mahal ng nandan. Dari kay nagras 12 na, mga una. Nagkagabi ipod, alas 7 na, alas 6 kapin, mga una. Kuya lagi. Walang karon, nanay nga mga una. Day, yan na. Kuasag sa oranan sa tubig yan, be. Pitsir. Pitsir kaw. Pitsir nga blue. Katulad ba ka? Pitsir nga blue dito. Hindi na ako. Mapitsir ma? Kaw. Oo, kaw. Thank you, Day. Salamat sa mga tabang, Day, ha? Ay. Gamay na naman si Sagsabaw. Hala, oh my God. Arang dako ag isang kuha na. But-but. Hala, dako ag but-but. Tara ni kabut-but. Dako ang but-but na ah. Ano, Flor, makaang ka, Flor? Makaang ko nas buntit. Agam din ako, ah. Buwa, may tawag na sa laing din. Adyo, nagtamis naman eh. Di naka-adjust ma. Malapi ma. Adyo naman nagtamis ni mo. Kaang ka dari dang? Yan na? Di naka-adjust basta mo na pero gagmay pa. Ba't si nagtamis ni? Ah, nako na be. Kanang itusok sa Ano? Matagay ito ma. Kaya ko, bebe. Ala, kaluoy. Uy, dami! Nganin taon sila sa butbut. Dami! Matagay ito ma. Tama ray? Kuya, lagi na ba sa mag-abri ko bugi nga ni Jid? Dayo. Ay pala biday ko ba si tamis, Flor? Kunin pa mo kamot? Bago mo na kang ligo. Alas ubos, lami. Wala rin. Nanay, kuha mo. Tatami kayo, tita. Buyang. Tamis kong siya eh. Ang lami. Nilari mo rin nanay kuha mo ba? Muna naglana. Nanay kuwan. Nanay siya nga dito, nanay. Nga pa. Will. Yan ako. Manyalit. Kanin, Brian. Thank you for my... Diyan eh. Kanin, Brian ma. Brian. Nami! Mukhaan mo ko na si Brian dan eh. Magigapuhan kong lulong ma. Lo, kasi ng Roro Madrid ko na, Flor. Dahil bagong crush. Lo. Si Roro Madrid na ko na po isang bagong crush. Sana all! Sana all kayo, Day! O, makaili na to, Day. Guwapo. Ha? Manay mo, Pras. May ito guwapo. Kudohon si ka, Day. Kaya mo mga crush mo. Wa makaili. Makaili. Pagod siya ako kay alas 10 na. Malapi ma. Hi, sa call. Hi. It's the name. Hi, kuno ni Tita Yuning. Pagamping diya sa abroad og ni Tita
Tita Mirasol nga. Hi, Tita Mirasol. Hi ko na po di Tita Mirasol nga nasa Saudi. Mamainom ko, ma. Hindi nga nabitaw ka. Makiuti ka, ma. Cute na naging mga po ko iligo. May ka magkudkud ko. Pag ikaw kagud la. Ano ko ba? Kamo kagudkud. Hindi tayo mo na. Saliyay. Nga kahit ka na kayo Kaisa. ba? Love you, Kaisa. Love you. Namay lagi ko dali. Namay lagi ko dali. Nga kaya dapat. Grabe ba? Ganun may ang bago eh. Nagpadal ka itong breast? Wow, kay sirado sila di ay. Ay. Paman ron. Olis siya. Di. Dar ba special day? Oo, ni klase. Galing din na talis niya. Kahit ko nun. Mag-alam namang magbukod-kod nun. Utan ko. Imbis kay magkudkod na ko, kay magutan ko gubi, hindi na naman madadyon, kay naabot masaysa, nagdama sa isa og pork pata. Diya, mao na laman yung lutuon. Kuha niya laman yung adubuhon. Asa ni lutuon, guys? A few moments later. Guys, luto na gatong pork pata adobo. Ada nang gibutang ag siling, green, kaya rong hanghang sa jagamay. Hindi man mong sadaan para paniud to. Many unbearable hours later. Mag-prepare na rin po ko uguan para sa mong panihapon. Diya, ganina, abi ko og ubi hang utanon. Diya, pagtanaw pa sa ubi kay, ang ubi kay kuha naman di ay. Marami tag ning gahi na, lagat na. Hindi na siya maadyong utanon, mga nang kanina laman guys, Gabi or Carla na. Kanina na may hangutan nun. Gipaningot ko kay nagkagud ko sa lubi. Kay dilagay lalim ni magkagud oy. Panington po tagtaman. Ang kaming panitan niya ang ko. Wa ko mga huy rong adlaw kay grabing inita. Siga ka jug langit. Sunod adlaw na pud. Kabang, isa kagikan. Ano man ang gihangat man? Kinahanglan jud dari mangitag utanon. Kasi tatay gani ang udto. Kaya abi man ni lagi karang nay magutan ko, pagpangangon pa. Nangutana si Jag hako hangutan. Andiyan nga malagi itong wa mo ko ninda jugutan ganina kay nabot na sa isa. Nagkuan naman ko nag-adobo. Gipangitahan kong tatay ug hako hangutan. Mo na nga mangita jud pamaagi dari nga makautan kay mangita mas tatay gutan. Masagin sa nila may maunaan guys. Kanang pwede utanon. Mingaw daris bahay, nagtikaw-tikaw. Habas Aliana. Way nandubag. Daris bahay guys, o adlaw. Ang mga tao dari di magpudis bahay, atus gawas. Atus nangka. Kaya mga gadyo to'y nambayanan. Flor. Ara lagi sa bas nang ganay mga tao dito? Ara lagi nang sa baa. Dagong si tatay diyan kas ginugi istorya. Kasi nung imok bengol. Ha? Bungo po, mga istorya. Maminaw kas lang istorya murag na nang giaway. Murag magajog na nang gipatay. Kaya guys, ito yung tatay dyan yung gagaw. Kuan, bengol. A few moments later. Luto ng gataang ginataang gabi with put-put na sinugba.
Pobre ra di makarelate dani. Si tatay manggod guys, hilig og kuan, tinunuan mo nang magluto jud ko og naay tinunuan kay mo na favorite ni tatay.